sa pagkaunan sa night market. Klaseng pagkaon. Yeah. Oh, litson. Pilay kilo sa litson? 900. Walay libre. Sabaw 5 1/4, sir. Oo. Daghan na yung pagkaon na diri oy, no? Melon, nasa mga drinks. Nasa mga drinks diri, no? Barbecue pan. Barbecue. So pili lang mo. Daghan kayo. Halin oy, daghan kayong tao manghihigala oy, no? Inday Loisa. Aon mo? Kaya daghan diri ay Isa nandito taste na mix. puto, Ayaw mo. Katagagdaan din ba? Naglakat na doon. Pila kilos litson? 900 gadi ay. Mahal pa mo lang makaroon.
So mo ni no, ang food hub sa night market. Daghan kayong baligya. Oh. So pili lang mo. Mga higala.